Magampo kita alang sa atong igsuon nga namatay nga si Iris May ngadto sa atong Ginoong Kristo nga moingon, ako mao pagkabanhaw ang kinabuhi, ang tao nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. O ang tanang buhi ug nagtuo kanako dili gayon magantos sa matayong dayon. O sa mingon kita, Ginoo dungga ang among pangamoy. Ginoo dungga ang among pangamoy. O Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Upaya kami sa among kagool. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamoy. Gibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon ang kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamoy. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Dadaa kining among igsuon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamoy. Sa pagbunyag niya ang among igsuon gihugasan o gidihugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos himua nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamoy. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on. Hatagi siya luna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamoy. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan. Ang kinabuhing tunhay among kalauman. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamoy. O Ginoo dungga ang among mga pagampo alang sa muigsuon nga patay na nga si Iris May. Pasaylo ang iyang mga sala ug dad-a siya nganha sa kaingpitan sa imong pagluwas kaniya. Kini among gipangayo pinagan ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog malingkod mag-awit sa gasa. Dawata o Ginoo, kini among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santosa. Kining panog, kining bino, ginamba sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Palihog manindog pagampo sa gasa. O Dios nga maluluyon ug magagagahom sa tanan, nangamuyo kami pinagi nining mga sakripisyo. Hugasi diya sa dugo ni Kristo ang mga sala sa imong alagad nga namatay. Aron siya nga imong yugasan sa tubig sa bunyag, dili mohunong aghinlo diya sa paghatag kaniya pasaylo kaluoy. Pinagi ni si Kristo nga mong Ginoo. Karon magampo kita samahan atong gamiton nga pulong itudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
o dili mo kami tugyan sa pasulay.